Nabulabog ang mga residente sa Progress Sintos Subdivision, Barangay Villa, Cananga, Butuan City. Human kalitming ulbo ang dakong kalayo gikan sa usa ka ancestral house nga gipanag-iyahan sa pamilya sa mayor sa lungsod sa Esperanza, Agusan del Sur nga si Leoneda Manpatilan. Kagabi Enero 10, gilamoy sa kalayo ang balay sa pamilyang Manpatilan. Ang balay hinimo sa kahoy. Matud ni Pascual Guyo, usa sa mga nakakita sa panghitabo nga nagsugod ang sunog sa ikaduhang andana o gituhang faulty electrical wiring ang hinungdan. Swerteng wala nadamay ang silingan o tapad mismo nga balay tungod kay dali kining narespondihan sa mga kabomberuhan sa Butuan City Central Fire Station. Ay automatic sir, ato nang gi-size up na nga to ang before mi moabot. In upon arrival, upon during the firefighting, atay gi-conduct na cover exposure para kung naman gani chance na mo masunog ang tapad ng mga building, di na nato paabton dito sa biggest building. So in that case, makontrol na to ang kalayo na dili na mo spread dito adjacent buildings. Base sa inisyal nga impormasyon, unom ka mga fire truck ang daling miresponde. Duha ni ini gikan sa Butuan City Central Fire Station. Ang laing duha gikan sa Chinese Fire Brigade Volunteer, isa sa Richmond og City RRMO. Gibana-bana nga mukabat sa kapin 200,000 pesos ang posibleng damyos sa nasunog nga ancestral house. O gideklarang fire out bandang alauna kaganinang kadlawon. Padayon nga nanawagan ang ahensya sa Bureau of Fire Protection ug ang Central Fire Station sa Butuan City nga sundon ang ilang panawagan ug mag-amping sa tanang panahon. Ang maayo kabuhaton na sa tong katawhan no, na kung unsa magimando sa gobyerno ato lang i-follow and then mag-ingat ta, dili lang kay doble, i-triple pa tong ingat. Labi na sa paggamit nato sa mga electrical appliances kaya naman yung number 1 cause sa sunog. Daghan ang posibleng hinungdan sa sunog, apan kaya nato kining malikayan kung kita mag-igmat sa kanunay. Arjun sa Balde Ramones, Newsline, Philippines, Caraga Region. Stay safe.